Alang sawa magkanawat sa enhanced community quarantine passes sa Cebu City, mamahimo kamong makakuha online passes. Samtang financial assistance alang sa mga senior citizens, ipaagi unya sa cash card. Si Faye Marie Dumabok sa report. Kay wa na idugang giimprinta ang dakbayan sa SQ passes, mamahimong makakuha ang uban og online passes. Mato ni Mayor Edgardo Lebelia, kini na ang ipakita gamit ang cellphone ngadto sa kapulisan, militar o ni bisan kinsa nga gabantay sa checkpoint. Gikinahanglan lang ang pagparehistro online sa www.passup.ph. Samtang mga dili taga-dakbayan sa Sugbo apan nagtrabaho sa mga essential services sa syudad, gikinahanglan lang nga mopakita og ID og Certificate of Employment. Sa ilang cellphone, unya ipakita na lang nila sa pulis kung ang ilang tuyo gusto sila nga mopalit og tambal, mopalit baron og pagkaon. Samtang nakigalayo ng syudad sa usa ka government bank aron mohimog cash card nga sudlan sa financial assistance sa mga senior citizen. Gitinguha nga ning buwan na mahatag ang 2,000 pesos nga hinabang alang sa buwan sa Marso ug Abril alang sa kapin 80,000 ka rehistradong senior citizen sa dakbayan sa Sugbo. Mo-issue sila cash card. Unya, para ang mga senior citizen di na maghuot, either kung kaya pa nila sila mo adto sa ATM machine or ilang anak, apo. Sa special session karong hapon, i-authorize sa konseho ang mayor sa paghikay sa social amelioration. 262,000 ka mga amelioration card ang gitagana sa nasudnong kagamhanan alang sa dakbayan sa Sugbo. Submit the requirements and of course, this will be implemented by the barangay together with the DSWS. Kini unya sila na imuhatag unya nato sa listahan para pag-implement aning social amelioration program. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Faye Marie Dumabok, Balitang Bisdak.